Kaning Old Testament sa Bible mao ni siya ang mo prophesize unsay mahitabo sa umaabot nahabutang dayon sa New Testament. Sama ni aning giingon sa Isaiah 9 verse 6, nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Diyos nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Kinsa man ni si Jesus Christ, gitagna siya sa Old Testament, kamataw siya dayon gisulat dayon sa New Testament nga naa na si Jesus Christ. Ang Old Testament naghisgot na siya, puro ra gyud na sa mga propeta, tungod kay sila ang nagtagna unsay mahitabo sa umaabot, so nasulat dayon didto sa New Testament. Mao na atong Bible baga, kay tungod kay Old and New Testament na siya, puro na siya insakto, walay sayop dinha kung mutuo ka, kung musalig ka sa pulong sa Ginoo.